Jogging. Jogging. Wow, kanay sa ilang mga flowers. Oh, wow, wow, wow. Good morning. Kanay sa ilang flowers. Jogging pa more. Oh, bara more. Wow, kalami sa ilang mga buwak. Oh, bara more. Oh, Dilma, good morning, Dil. Nako dari. Nag-vlog-vlog sa inyong kabulakan. Bara pa more. Oh, jogging, jogging. Isira ni mo gate. Ang git? Hala, sino yung nagkuhan? Ulihi. Wow. Wow na wow. Wow na wow. Wow, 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 wow. Good morning. Jogging, jogging sa kabuntagon. Jogging sa kabuntagon. Nangini. Jogging pa more. Oh. Ni kadagang ba din ni Ido eh. Ang kalami sa buyak ko. Ang bulaklak. Wow. Kalami sa buyak ko. Nana ko dere guys. Naabot na ko. Ning relax ako guys, naglingkod-lingkod sa ako, gigihaw ko lumakaw. Lakaw pa more, mag-exercise kita sa buntag kay narabat nay high blood rabata guys. Mayo na lang paning tunta. Bera pa more nako diri sa among balay. Nanako diri sa among balay. Ang among balay at bang og college. Pero ako diri nagbuyo to ako sa kilid sa among balay. Sunod sa purok. Kuan ako diri guys. Naglahi na kog ako. Mayon nang mag-inusara para di ta ma-stress. Kaya na ba itong trabahoon? Niya ma-stress pa ta. Bira pa more. Thank you for watching. Pagpila ng taho. Aray tagjis? Uy, aray idyo tagjis. Lami, paliton ra. Adyo kay aray idyo tagjis yang. Paliton rag taho. Di manigikan. Hindayan. Hinundayan. Oh, mamalit kita taho. Kay tagjis ra iyang taho. Oh, tanawa oh. Tag-20 ako. Oh, tag-20 kuno kan siyang. Mupalit si siyang kog taho sa buntag sayo. Bira pa more taho mo. Tag-20 ako doon. Duha. Tag-4 din sa. Kuha pa ko kwarta ha. Thank you mga lami idyo kay aray tagjis. Ga, arang kabugat basang 20 oy. Lami no kay aray tagjis no magkuha pa ko ha. Kadali. Ano man ako sana pagkuhan. Sa paggunit anak. Thank you for watching.